Deuteronomio 14. Katawhan kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa ayaw samari ang inyong lawas o kiskisi ang inyong ulo dapit sa agtang ingon nga ilhanan nga nagbangutan kamo alang sa mga patay. Katawhan kamo nga balaan. Iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Gipili o gipanag-iya kamo sa Ginoo ug walay laing katawhan sa kalibutan nga gihimo niya sa ingon. Ayaw kamo pagkaon o bisag unsang butang nga hugaw. Ang mga mananap nga makaon ninyo mao kini: ang baka, ang karnero, ang kanding, ang lagsaw, ang usa, ang ihalas nga kanding ug ang ihalas nga karnero. Makaon ninyo ang bisan unsang mananap sa pikas ug kuko, sa tiil ug muusap kun magkaon. Apan ayaw kamo pagkaon sa pipila ka mananap nga muusap, apan dili pikas ug kuko sama sa kamelyo, kuneho ug ilaga. Ayaw usab kamo pagkaon og baboy, kay bisag pikas sila kuko, dili sila muusap busa hugaw sila. Ayaw kamo pagkaon ni ining mga mananapa o paghikap sa patay nilang lawas. Mahimo ninyong kaunon ang bisan unsang matang sa isda nga adunay mga kapay ug may himbis. Apan ayaw kamo pagkaon sa isda nga walay kapay o himbis kay hugaw kini. Mahimo ninyong kaunon ang mga langgam nga hinlo. Apan ayaw kamo pagkaon nining musunod: nagkalain-laing matang sa agila, banog, gutob, sikop, uwak, ostrich, mga kanaway, ngiw-ngiw, pungaw, itik, pelikano o uban pang mga langgam nga managit og isda, ug ang nagkalain-laing matang sa tabon, ang kabog ug ang kwaknit. Ang tanang pakang insekto hugaw busa ayaw kamo pagkaon ini. Apan makahimo kamo pagkaon sa mga insekto nga hinlo. Ayaw kamo pagkaog mananap nga namatay lamag iyaha. Apan makakaon niini ang mga langyaw o mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila kay kamo bala ang katawhan ug iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw lutoa ang nating karnero o kanding sa gatas sa iyang inahan. Matag tuig kinahanglang gahinon ninyo ang ikapulo sa tanan nga abot sa inyong yuta. Kan-an ninyo kini uban sa bino ug sa lana, ingon man usab ang mga panganay sa inyong mga baka ug mga karnero didto sa atubangan sa Ginoo sa dapit nga iyang pilion diin adto siya simbaha aron makakat-on kamo sa pagtahod kanunay sa Ginoo nga inyong Dios. Kung kamo layo sa dapit nga ampuanan nga iyang pilion o madugay ang inyong pagbaktas o dili ninyo mahimo pagdala ngadto ang ikapulo sa inyong abot nga ihatag ninyo sa Ginoo, ibaligya kini ug ang halin maoy inyong dad-on ngadto sa dapit nga maoy gipili sa Ginoo nga inyong Dios. Ipalit ninyo kini og baka o karnero o bino o bisan unsa nga inyong higustuhan. Kan-a kini o paglipay kamo uban sa inyong panimalay at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo pasagdi ang mga Levita na nagpuyo sa inyong lungsod kay wala man sila'y panulundon. Sa katapusan sa matag 3 ka tuig, dad-a ninyo ang ikapulo sa inyong abot ni anang tuiga ug ibutang kini sa tipiganan sa inyong lungsod aron adunay igong makaon ang mga Levita, ang mga langyaw, ang mga ilo ug ang mga byuda nga nagpuyo niini. Kung buhaton ninyo kini, panalanginan sa Ginoo nga inyong Dios ang tanan ninyong paningkamot